Sunod-sunod nga tabang ang nadawat sa usa ka amahan nga adunay nangunay pagatiman sa iyang mga anak, labi ng upat ini adunay diferensya sa panglawas. Ato kini na feature na itong miyaging adlaw din sa Balitang Bisdak o gunay follow-up report si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, human nakakita sa atong pagsibya ang kalabot sa kahimtang sa usa ka amahan ug siyang pamilya kan sa mga anak na kinalalog espesyal nga atensyon. Ubay-ubay sa atong kaigsunan ang gibati og kaluoy ug kinasingkasing ni tunol ug hinabang. Dako ang pasalamat ni Jerry Alisna sa dihang nadawat ang usa ka sakong bugas ug mga groceries. Lakip na pinansyal nga tabang. Gikan kini sa mga nipaabot og tabang nga ninagusto magpaila. Na-emotional pa si Tatay Jerry sa dihang nakadawat sa iyang cake alang sa advance nga pagsaulog sa Father's Day. Matod niya, first time kining nahitabo sa tibok niyang kinabuhi nga nakadawat og cake. Awa, agyon. First time, sir? Oh, first time agyon. Lipay ko dako na. Karon ko ang kainane ba. Excited siyang nibahin-bahin sa cake ug gihungit ngadto sa iyang mga anak, ilabi na ang upat ka mga lalaki nga mga special child ug buta pagyud. Ang inahan nga si Marichu mo'y nanginabuhi alang sa pamilya bisan kun aduna na usab siya diferensya sa pananaw. Ang mas nakapahilak nila kay aduna nay nipasalig alang sa pagpa-check up sa iyang mga mata. Usa na niini ang Cebu Provincial Social Welfare Office. Nagpasalamat jud kog dako sa Ginoo nga iya gud ming gitagan og mga tao nga mga malumuon kasing-kasing og nagpasalamat pud kog dako ninyo ma'am, sir, ma'am sa inyong pagpaningkamot sa pagtabang namo, makatabang namo labi na gyud sa diri sa akong mga mata og sa ako sitwasyon sa akong mga anak. Mag-unsa na lang sila kung mawa jud akong kahayag. Ang mga tabang gitunol, human na feature sa GMA RTV Balitang Bisdak, ang istorya sa paningkamot sa amahang si Jerry ug inahang si Marichu. Alang ni Jerry, nga bisan unsa kalisod, isip usa ka amahan, paningkamutan gid niya nga ang iyang banay, padayong ligon, mainampuon ug malipayong magpuyo nga kompleto. Kamot gyapon nga kompleto gyapon may ma'am. Ako lang gyud katiman, timanon ginako sila. Dili mo magkabungkag-bungkag. Dili. Mo gyud na imong promise nimo sa imong pamilya. Mao gini di gimi kana lang galing huwaman ng usa ka bata nako. Di ko musugot kay di ko katuog gyud og mawad mi ko sa. Happy Father's Day pa. Bob, panghinaot sa banay nga hingpit na gyud nga ma-check up o maoperahan bisan ang mga mata naman lang ni Nanay Marichu. Samtang pasalig nila nga padayon silang maningkamot. Gani ang kamagwang anak nga babayi ang nitug-an nga bisan ko napuno siya sa pagpangbuli tungod sa kahimtang sa iyang mga kuya, apan wa siya mawad-ig paglaom ug mas nakapaingganyo pa kaniniya nga muhuman sa pagtungha ug buot niyang mamahimong magtutudlo. Bob, Fem, unsay degree asa ingon ta kining okay, why monitor si Fem? Sa kuan ba kining mga bata bitaw nga medyo unsa man na autistic na sila or sorry for the term ha sa na mga bata diya unsa may diferensya? Okay, sige. Thank you so much sa Fem Marie Dumabok sa imong live report.